Aron masabtan nimo nga kanang imong anak amo na nagisuspindi sa eskwelahan og napulo ka adlaw. Yes! Di pa ma'am, kanang imong anak mo ang manyakis magtilap-tilap kung makakita og chicks. Ma! Oh, nak, dalawa lagi ka nak. Oo. Ano yung uli magkagasayo? Wala naman kami class, di ba? Portfolio di karon. Hala, oo manday portfolio di manday to kaon waday ko kabantay nak. Na gani gibataran ni ma'am sa ako, na ako ko award. Ay, kanang. Oh, very good lagi nimo karon. Ingon ni ma'am, dili ko na sa akong pabrihan. Kaya nga man daw. Para ko na sa imo. Oh. Hala nak, may award lagi ka nak. Sure ni nak tinuod ni. Oh, hatag niyo sa ako, imo ko na para sa imo ko na award nako. Award ni mo niya para sa ako. Oh. Olo ko very good Ikaw lagi. kuno babasahon ana. Ako babasahon nimo ani. Oh, ingon ni ma'am. Kay award din nimo. Oo. Pwede nimo prehi. Wa. Hala nak, very good lagi ka. Uli Oo. ka gudto. Oh, gipauli mo ko ni ma'am. Hala ka Kana very ko award. Hala ka very good din ni ako na anak oy. Hala, nya basahon na ako ni. Sama para pero ingon ni ma'am, pag-abri ko nimo, ingon ko surprise, ano ano. Mayroon kag surprise. Oh. Surprise! Anak Sige, sige, ako. abri. Surprise! Oh. Di ba? Ah, may award ko. Dear ginikanan, ako ang advisor ni Rodel Rubia. Muna ma'am, muna si ma'am nako. Palihog kog report nga sa may eskwelahan kay kanang imong anak usa na ka semana sigig katig classes. Ay pagtuon na ma. Sorry ha. Ay pagtuon na ma. Nanumbag pa sa iyang classmate kay kuno gikawat ang iyang balon pero ang tinuod di ay gipangisnak na niya ug ang iyang barkada. Usa kayo na pagmangga sa eskwelahan? Ha? Kaya gikuha akong balon. Ano? Balon sa balon ba ha? Mo ta katugdoy kay anak. Usa ka na kuno ka semana nga wa kay sunod-sunod. Di pa ma'am, kanang imong anak mo ang manyakis magtilap-tilap kung makakita og chicks. Usa man na, ha? Tinuod na ma. Muni, maward, ha? Ha, why ka din sa pila, ha? Ingon si ma'am, award ko na ako. Award! Palihog ko nga rin, ma'am, Aron, masabtan nimo nga kanang imong anak amo na nagisuspindi sa eskwelahan og napulo ka adlaw. Yes! Ay, usay yes, alibay ka mga wakay klase. Ha? Ha? Ano pulo ka lang ma, dugay-dugay to. Rin! Lakan